Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong Liquid angkula. versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas og sa katawhan kutob sa babot sa Konsibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo bus kalagad sa kahanginan. Kasamang Rufil Fernandez sa Banyok, may paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Biyernes o pizza 5 na buwan karon sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon na tagtagpagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa maisgutanan karon nga buntaga mga higala, ang tropical depression mga kaigalaan na nga unang gimonitor sa pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility nakasulod na gyud sa PAR kaganinang alas 3 sa kadlawon. O ginganla na kini og bagyong ginganla na kining tropical depression og Easter. Straight to the point. Nahimutang kini sa 225 kilometros kasadpan sa Itbayat, Batanes. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutagas sa uban usab mga higala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin pag-asa ni deklarar na usab o pagsugod na sa rainy season nining ting-uwan na dinhi sa nasod. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga kanhi Marines nga nitambong sa Senate Blue Ribbon Committee kagahapong adlaw ni akusar ni Presidente Bongbong Marcos, Martin Romualdez, Senador Tito Soto ug Erwin Tulfo ug ubang mga kongresista ug kanhi kongresista ug usa ka pari nga giingong apil sa gidelibiran og kwarta gikan ni Saldico. Straight to the point. Natanig pagtagad lubutaga sa mahigala sa atong pagaban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na kay nadayon gyud ang ila nga hearing kaghapon, gipanguluhan kini ni Senador Pia Cayetano nga walay Senate Secretary ug stenographers kay gipa-work from home mga higala ni Senador Win Gatchalian. Straight to the Ug point. ang ubang ni trabaho on-site gipapauli og sayo. Straight to the point. Wala akong giingon may higala medyo dunay brasuhay dito sa Senado. Kay si Senador Alan Peter Cayetano mga kaigalan ato pa ng dugangan o gisgot mga sukit ng paminaw mao mga higalay legitimate nga Senate President kay kana magong atong constitution mga higala na amang na mga kaigalaan gyud no sa article 6 section 16 paragraph 1 mga higala nga diin ang Senado mo imbestigar amo hatag mga higala og mo elect og ilang kaugalingong president, ang House mo elect og ilang kaugalingong speaker sa all members mga kaigalaan nila, no? So kanang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee kay naduha naman ni ron dunay Senate Blue Ribbon Committee mahigala ni Sirwin Gatchalian og ni Peter Cayetano. Straight to the Mo point. nang gingon nga asa man ang legitimate ani, asa may bugos ani duha. Pariha man nag-claim mga kaigalan. Pulos dunay arguments ha. Pero ato nang i-discuss karon nga buntaga mga kaigsunan. Straight to the point. Ato gyapon ni ang angkor ani mga higala katong nahitabo gyapon sa June 3 unsa man tong ilang gibuhat ang pag-elect nila may galag Senate pro tempore nga mao mahigala sa Senate pro temp Win Gatchalian valid ba o dili. Straight to the Dako point. ng questionable mga sukit ng paminaw tagantanig pagtagad rubutaga sa atong pabanuban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the So point. duha ang muhatag og kamanduan dito sa Senate, nalibog ang mga personnel sa Senado. Unya ang Sergeant at Arms nalibog sad. Nya ato ning hatagag pagtagad mahigala kay nganong naingon ani naman ni ron, ha? Unsa man mosunod patag balaod ani or di na? Straight to the point. Kada nagpagtagad butaga mahigala sa atong pabanuban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the In point. fairness mga higala sa uban nga mga lain-lain mga higala nga mga organizations, mga abogado ana no unsa ila mga opinion ato na sang respetaran. Kay ila ng opinion mahigala pero atong i-discuss og maayo mga sukit ni paminaw kay lain-lain matag opinion wa man ang pasabot mga kaigalaan nga mo na kinahanglan intervention ni Supreme Court. Wa mapasabot nga la daghan naman kayo ang niingon mo ni mo na. Dili man lahi man ang akong baluganan. Kay kadaghan mo ko nagkasuway may galabalag ako raw usa mahabilin. Mo padayon tas do baruganan kay atong gituuhan nga mo sakto. Straight to the point. Isod man na kayo, musunod na lang sa kadaghanan. Maparihan na mahigala nga, kinsay ilansang sa cross, si Kristo ba o si Barabas? Ha? Kay daghan na may naingon nga si Kristo, may ilansang sa cross, alam niyo, uban lang sa gas.
to kagalingon mahigalang baruganan labot ani. Dili ta magpada mahigalang usay pag baruganan sa bonen ang Malacañang ni mo na ni okay na mo ni speakers po mahigala ang house. Dili ato na analisaron og maayo ang isyu mga kahigalaan base sa balaod, base sa mga jurisprudence atong barugan mahigala bala og siyempre, daghan man gini na nahibaw mahigalas balaod ato sa respetaran na like opinion pero ang uban mahigala pagkahilom lang ha. Daghan oy, may ka mga abogado dahil daghan mga abogado kahilom-hilom lang uban kay di pud lalim bayag ikaw may mutingog. Kanang mutingog ka mahigalag mudapig kas Malacañang wa man gunay problema. Hayahay mo guna kayo. Wa magkay kontra sa hangin god ha. Pero mutingog ka against mo na nga medyo daghan diha mahigalag pagkahilom lang. Pakahilom lang ng uban mga sukid tigpaminaw. Unsa man ning kaso ni Abilino versus Cuenco. Ato sa nang hisgutag apil mga sukid tigpaminaw kay mo man ning gi-quote yung higala. Pero ang klaro-klaro gyud unta ini, pagsugod pa lang mga kahigalaan, mobila gyud ta to ang grupo mahigalang Tito Soto karon kang Win Gatchalian, mobila sa duha ka mga senador day. At least duha para makakuha slag 13 ka mga boto. Straight to the point. Una na kay number 13, wala na ilalis. So ang man karon sa may atong denominator gamiton na kung ingon ang 24 ba may gamiton to denominator or ang 22? Ang 24 wa na ilalis. Kung nakakuha pa sila duha mga higala nakabira pag duha sa ato pa 11 na sila daan makabilag duha 13. Wa na ilalis. Mo to nang ipaning kabutan nga duhay mabira wa magi makabilag duha. O sala mo gyud nabira. Sige lang. Balag na lisunon basta ato ning hidayon. Kaya ang argument mahigala nila, mayman, wa na mas baton, tago-tago. Nga si Jinggoy ito aman na priso man. So, 22 na lang atong himuong denominator. Mao ba na? So, asa may pili ka, asa man, ang 24 may itong himuong denominator, ano or 22? So, medyo, og 24 mga higala, kung nakakuha pagduha, nakabunlot pagduha, 24, wa na ilalis daghan. Kay 13 man gyud mga higala ang kinini ang simple majority. Nga wa man kabilag duha. Usala mo gyud nabira, ipahaom na lang. Ang kalisod na mamurabag sapatos, mga katog imong sapatos inday kin nga sakto nimo. Pamili ka ng sakto, wa may lain gyud. Dipugos mahigala ang paltan sakto nimo number 8 nga sapatos. Wa may lain kana lang number 5. Wala sige ko lang. May naluthan ka hinuon. Ayaw ipugos kay maluthan ka. Pagtagad rumutaga mga kaigsunan sa atong pabanuban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Mahimo mga higala nga kuan, pila bagay maningog mga kaigalan kadaghan mo kasuway ana oroy, Sa kaning panahong gloria day, kanumdum kas panahong gloria murag ingon tong imong amigo nga murag ikaw man siguro usa diha sa. Kanum day ako ra. Pero nakabantay ko nga duha day mi day katong amigos tos bikas. Ato panahon na mahigala agis gloria kadaghan ako kasuway na balag ako na usa mahabilin sa magtikaw-tikaw sa hanginan. Basta kay mo akong gituuhan nga sakto mahigala natay itong kagalingon baruganan, natay atong kagalingon mahigala nga gitan-aw, natay itong kagalingon pagsabot mga sukid tigpaminaw. Mo na nga combatir gyud Katari pagtagad rubutaga mga kaigalaan suban-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kay matod pa ni tingog na mahigalang IBP. Ang IBP, of course, atong respetaran, no? Kay mga officers man na dito, mga sa Manila. But kadaghang abogado, mga kaigsunan, wa man ang konsulta talagang abogado. So, okay lang. Atong respetaran, mahigalaon sa ilang opinion. But kita doon natin itong kaugalingong explanation, no? Natin kaugalingong opinion, mga sukit di paminaw. Labot ini mong kaso. Kay, masako na nag-ingon, nibira untas nagduha. Kung nakabira pagduha, wa na ilalis. Na usara may nabira. Lalis, kay ang saon taman nga ipugos man yun nga, ang Abilino case, maugi i-apply. Kung saan mag-apply sa Abilino case, basahon ni Abilino case, ang facts, lahi man yun. Bisa kung saan pa manghila, di man parallel case yun. Ipugos, muna ko gingon, murag, ang sapatos di yun igo, wala ipugos, di naluthan. Tarik pagtagad sa atong uban usab nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, wa pa gani makasugod, mahigalang hearing kaghapon bida. Daghan ang tao des gawas da, doon yung mga nagrally no, daghang mga pulis, nya pagsuod sa mga marines may galab, gi pagkagrabiha, pagpadung suod may kailan si Pia Cayetano makigalaan mo
Mao na nakaingon spiya karon pa ko kasuway nga di ko pasudlon sa Senate. Pero ang ilang giingon magud nga pwede namang senador masud ang mga resource persons may dili. Di naman nalibog gud mga kagalaan nga pasudlon ba ang mga 18 Marines o dili ba? Ha? Kung wa kay angay gikahadlokan nganong pag-imbestigar. Ha? Medyo gibabagan pag maayo mga higala nga di gyud unta madayon ang investigation. Ngano man unsa may gikahadlokan kung wa maka mo anomalya. Nya ngano mga higala nga malahi gyud ang atong opinion. Dinhi mahigala sa CBN ng DYHP ako mismo. Tungod kay kita mismo sa Sugbo gusto ta sa grupo mga higala aside sa legal aspect unya ako i-discuss. Kita sa Sugbo, ang mga naminaw na kulong Sugboanon, ang mga taga Visayas nga naminaw na kulon, taga Mindanao kadtong naigo bas Bagyong Tino. Malahi gyud ang atong baruganan natay gitan-aw mahigala nga asa nga grupo ang mo serious og imbestigar ining flood control. Straight to the point. Ha? Ano mingon, lahi kong baruganan sa uban dito sa Manila. Of course, kay kita may naigo sa Bagyong Tino. Daghang patay sa Bagyong Tino. Unya, sa kadaghang patay mga sukid dig paminaw, mupiyong lang tas to mga mata, unya way investigasyon sa flood control. Straight to the point. Mahimo ba gud na mga sukid dig paminaw? Mahimo ba gud na? Ang mga Sugboanon nga naminaw nako karon, kinsa nga grupo ni ini, ang kang Win Gatchalian group ba or kining kang Cayetano group ang mo investigate labot sa flood control. Kay bawta sa ilang grupo may galang lakson, wa na may planong imbestigar day. Ang tanan nahibaw dili seryoso may gala ka namang likoy kay nga investigation. Hay naman ang giingon nga naay mga senador nga na-involved, Jinggoy de Preso na, asa man mga congressmen, ngano si Martin Romualdez o man gimatandog. Hain man ang ubang mga congressmen sa Cebu pa lang daan. Pila ka billions ang gibubo dili sa flood control. Ano nahanaw man daw aso, ha? So concern ng mga Sugboanon kay din sa Sugbo ni igo ang Bagyong Tino o daghang namatay, ha? Kinsa man nga grupo ang mo investigate. Ang grupo may galang Tito Soto di naman mo investigar gyud. Huma naman kang lakson mo submit naman sa mahigala og partial report. Ang grupo ni Cayetano hatagan to gigayon kay mo investigar. So gusto nila mahigalang pagkanaugon sa Cayetano kay nabalaka sila sa Blue Ribbon Committee madayon gyud. Nadayon gyud kagahapon. Straight to the point. So, ilang mga higalang ato ning hisgutaga dugang robutaga ha. Ang mga taga Sugbo expected na mga sukit dig paminaw og mayingom ng utana. Natural kami Sugbo kami may naigo des Bagyong Tino god. Mo na kami din sa Sugbo ang namatyan. O moingon nganon lahi man og opinion sa Atty. Rufil Banyok tungod kay kining inyong ubos nga alagad pag Bagyong Tino kami sa DYHP bisag linog pa 4.3 million inday 4.1 million to ato nakuha no. Unya sa linog sa Bagyo 3.8 million nga ato mahigalang mga relief goods, mga kwarta nga ato natigom atong gihatag dito mahigala sa mga nabiktima. Ngano mingon nga lahi man og opinion ko kay nakakita ko sa mga biktima. I cannot afford to close my eyes ana. Straight to the point. 4.3 million tong atong sa linog, ang sa Bagyo 3.8 million. Nitaak kita dito, kita nang hatag tas kwarta migala ang tulala in taon ng atong hitagag kwarta dito sa Liluan dunay bay na banlas migala tanan niyang pamilya na anod sa baha. Unya paghuman murag naghatag mig kwarta ako sa Buyki si Inday Aida murag naglutaw in taon tong babae migala namatay ang bana, namatay ang anak, ang tibok pamilya namatay. Mo na biktima sa flood control mga sukid dig paminaw, biktima sa Bagyong Tino. Og di gyud nato malintang nga naa dinhi problema sa flood control. Straight to the point. Nga okay lang ta nga wa nay mo imbestigar ana. Straight to the Kadali point. pagtagad robutaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigsunan na dinhi sa Sugbo dugang mga hisgutanan mga higala. Kay doon na lalaki gipusil patay sa may banawa nakalitok pa sa pangan sa naghimo sa krimen. Straight to the point. Ay, more dying declaration dahil ni kumaahon mga sukit di paminaw. Nakalitok pa sa ngan sa naghimo sa krimen ngadto sa mga pulis nga niresponde. Straight to the point. Hinungdan nga nadakpan kini sa hot pursuit operation sa kapulisan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin Cebu City Mayor Nestor Archibald ni mando nga paspasan ang paghakot sa mga basura gikan sa transfer station diha sa South Road Properties kun SRP. Straight to the Kini point. kuban pang may sutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.